World Evangelization, Lecture 11, Evangelisasyon ng Biblia. Unang punto, ang evangelization ni Ginoong Hesus. Matthew 4:17, sukad niadto nagsugod si Jesus sa pagwali. Pag inulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Ito yung unang punto. Matthew 4:23, milibot si Jesus tibuok Galilea, nanudlo sa ilang mga sinagoga, nagwali sa maayong balita sa gingharian, og nag-ayo sa tanang balatian, og balatian sa katawhan. Niini mga bersikulo nga ato ang gibasa, nagisgot kini sa pagwali ni Ginoong Hesus sa mensahe sa paghinulsol. Og maunay unang punto sa gitawag evangelism ni Ginoong Hesus. Matthew 4:18-22, ikaduhang punto, pagpangita o pagtawag. Balikon ko, Matthew 4:18-22. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong managat nga namukot, si Simon, ginganlag Pedro o si Andres. Si Jesus maingon kanila, kuyog kamo kanako og tudluan no kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nilang ilang mapukot og mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus. Og diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog kaniya. Tanahon ta ang nakatago nga mensahe. Mao kini gitawag pagpangita og pagtawag. Una, nakita ni Ginoong Hesus si Pedro ug si Andres. Unsay gipamulong ni Ginoong Hesus, kuyog kamo kanako, tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Wow, diha-diha tanaw ang 20 nagaingon, diha-diha gibiyaan nilang ilang mga pukot og mikuyog sila ngadto kang Ginoong Hesus. Wala sila magmakuli sa ilahang trabaho, mas gipili nila ang pagsunod ni Ginoong Hesus, mga minahal. O ang ikaduhang pagtawag, mao sila si Santiago ug si Juan, mausab makinabuhi, mga ordinaryong mga tao. Apan sa dihang miingon si Ginoong Hesus nga kuyog kamo kanako ug tudluan no kamo panagat ug isda. Sa way pagmakuli, mga minahal, si Santiago ug si Juan, sama kang Pedro kang Andres, misunod sila ni Ginoong Hesus. Diring bihina matud pa sa 22, diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog ngadto ka niya. John 1:43-51, in verse 7, sa paagita ni Jesus kang Nathanael nga nagpadulong kaniya, siya miingon may tungod kaniya, ania, usa ka tinuod nga Israelinhon, nga kaniya walay bakak. Unsaon nimo pagkaila kanako? Nangutana si Nathanael. Si Jesus mitubag, nakita ko na ikaw sa ilalom sa kahoyng igera, sa wala pa ikaw tawga ni Felipe. Ito yung milagro nga ang Diyos nakaila kang natnat, kang Nathanael. Ito yung punto sa ato ang kinabuhi nga makaingon ta nga walay Diyos. Pero ang Diyos nahibalo sa ato ang kahimtang. Ngani nahibalo siya sa atong mga pangalan sa wala pa kita nahimugso. O sa maong dakong milagro, matod pa, unya si Nathanael miingon, Rabay, ikaw mao ang anak sa Diyos. Ikaw mao ang hari sa Israel. Mauni ang pagpangita o ang pagtawag sa gitawag nga evangelism ni Ginoong Hesus. Ikatulo, gitudluan nila sila ni Hesus. Matthew 9:35, gilibot ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabalangayan na nagtudlo sa ilang mga sinagoga, nagwali sa maayong balita sa gingharian og nag-ayos tanang sakit og balatian. Ito yung punto nga wala maglakaw ang mga tinunan, nga wala maakaton sa pamaagi ni Ginoong Hesus. Maupod na sa ato ang kinabuhi nga angayan gayod nga kita magpatudlo una, ilabi na sa pamaagi nga gitudlo diya sa pulong sa Dios. Unya ikaupat nga bahin, iyang gipadayag pinaagi sa mga milagro, mga buhat sa pagpang-ayo ug uban pang mga ilhanan nga siya mao ang Kristo. Ito yung katingalahang bahin sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ipamatud-an diya sa pulong sa Dios nga daghang mga signs and wonders, daghang nga mga milagro nga nabuhat ni Ginoong Hesus. Ngano tungod kay siya mauman ang Kristo. Jesus is the Christ. Ikalimang bahin, nagpamatuod siya. Luke 24:27, og siya miingon kanila, pagkabuang ninyo,
pagkahinay sa kasing-kasing sa pagtuo sa tanan nga gisulti sa mga manalagna. Dili ba kinahanglan nga ang Kristo mag-antos ni ini mga butanga og unya mosunlod sa iyang himaya? Og sugod kang Moses sa tanang mga propeta, iyang gisangyaw, gisaysay kanila, og gisulti sa tibuok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Niini mga verses, mga minahal, makita nimo nga tinuod bisan gani ang karaang tugon, tukma ngadto sa bag-ong tugon. Ang Biblia adunay daang tugon, adunay bag-ong tugon, ug ang daang tugon ug ang bag-ong tugon wala kini magasumpaki. Tinuod gayon nga tanan nga panagna sa daang tugon adunay katumanan diha sa bag-ong tugon. Ang Biblia pulong gayod sa Dios. Ikaduhang bahin sa atong pagtuon may tungod sa evangelism magitudlo diha sa Biblia. Ang ebanghelyo gitudlo ni Ginoong Hesus, pangutana. Unsa may gitudlo ni Ginoong Hesus mahitungod sa gitawag evangelism? Unang punto, sa Matthew 10 o Matthew chapter 10, adunay 12 ka mga tinunan, 12 ka mga disipulo. Siya misulti kanila sa pagwali sa mensahe nga ang gingharian sa langit haduol na, matud pa sa bersikulo 7 sa Matthew 10. Na samtang naglakaw kamo, iwali ninyo nga kini nga mensahe ang gingharian sa langit haduol na. Nindot kaayo. Simple nga mensahe nga gihatag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga tinunan nga haduol na ang paghari sa Dios. Og mao po ni angayan nga suwiron nato nga mga alagad ni Ginoong Hesus. Ikatulong nga bahin, siya misulti kanila sa pagpangita sa mga takos nga mga tawo. Sa pagpangita sa mga takos nga mga tao, og makita nato na diri sa bersikulo 11. Bisag asa nga lungsod o baryo kamo mosulod, pangitag tawo nga takos didto o pabilin sa iyang balay, hangtod na kamo mobiya. Ang pangutana, kinsa man ang mga tao nga takos? Sa wikang English, worthy. Kadtong mga tao, nga gidaan nang, gitagana, gilain sa Dios. Can you imagine mga minahal? Paglakaw nato, alang sa gitawag evangelism, wala kita mahibalo kung asa kita ipadpad sa Dios. Pero sigurado ako mga minahal, nga naay mga taho, naay mga panimalay nga nagpaabot nato, nga tagana nga mudawat diya sa pulong ni Ginoong Hesus. Ikaapat nga bahin, iyang gisugo sila sa pagtimbaya sa mga panimalay, nga matud pa panghinaot og kalinaw alang kanila, og makita kini sa bersikulo 12. Sa pagsulod ninyo sa balay, pangumusta ninyo. Peace be with you. Kung kalinaw ang imuhang gipangita, kalinaw usab ang imong ani. Ang evangelism dili pagpangitag kasamok. Kung kasamok ang imong gipangita, kasamok mo imong makaplagan. Pero kung ang motibo sa imong kasing-kasing maayo, kalinaw, peace ang imong ginapangita, peace usab ang mobalik nga kanimo. Diya sabi kaduang punto sa gitawag nga evangelism ni Ginoong Hesus, makaplagan diya sa Lucas chapter 10. Adunay 70 ka mga tinunan, 70 disciples, 70 ka mga tinunan. Tan-tanawo ang unod ni ini mga minahal. Inigsulod ninyo sa usa ka balay, isulti una ang kalinaw ni ining balaya. Inigsulod ninyo sa usa ka balay, ingna na kalinaw ni ining balaya. Peace unto you, peace be with you. Simple nga mensahe, pero undanon kini kaayo mga minahal. Sa ako nang gikaingon sa unahan, kung kalinaw mo imong gipangita, kalinaw usab ang imong makaplagan. Ikatulong bahin na lom ni ini, mga tao sa kalinaw. Naay mga tao nga gitagana ang Dios nga nangita usab kalinaw. Naay mga tao nga nagpaabot kanato asa nga sityo, asa nga barangay, asa nga munisipalidad, asa nga syudad nga andam nga mudawat diha sa pulong sa Dios. Luke 10:6, kung ang usa ka tawo sa pakigdait anaa didto, ang inyong pakigdait ang pabilin sa babaw niya, kung dili kini mubalik kaninyo. Unsay pasabot ni ini? Sa ato pa, kung adunay mga tawo nga mosalikway kanato, dili kita mo gisalikway kun dili si Jesus mo ilang gisalikway. Apan kung naay tawo nga modawat kanato, ang ipasabot dili kita mo gidawat. Mga minahal, ang gidawat mao si Ginoong Jesucristo. Tanaw na to ang mga panag-ingnan diha sa Matthew 13. Ang maayong yuta, tanaw na to ang maayong yuta. Matthew 13:8 and 23. Ang uban nga binhi nahulog sa maayong yuta, diin kini mamunga, usa ka gatos, kanuman, katluan, kapilo nga ang gipugas. Apan nakadawat sa binhi nga nahulog sa maayong yuta, mao ang tawo nga nakadungog sa pulong ug nakasabot niini.
Siya nagapamunga og usa ka gatos kanuman o katluan kapilo sa gipugas. Now, simple kayong pagtulunan mga minahal. Nagapangita kita kay ang binhi diri mao ang pulong sa Dios. Kung masabod nato ang binhi kay mao man ni ang mga nagsangyaw sa pulong sa Dios, kung ang binhi mahulog ngadto sa maayong yuta, mubunga gayud kini igsuon. Mao kini ang gingharian sa Dios, mao kini ang gitawag evangelism ni Ginoong Hesus. Ito yung punto mga minahal nga naadyoy mga maayong yuta. Ay kung tan-awon nimo sa pagtuon sa Matthew 13, upat kini ka klase sa mga yuta na ay agianan, batuon, tunokon og kaning gitawag nga maayong yuta. Og mao kini atong ginapangita. Hinungdan nga natay gitawag world evangelization in our days. Ikaduwa nga panag-ingnan, liso sa mustasa, Matthew 13:31-33. O kaning gitawag nato usab nga levadura or yeast sa wikang Ingles. Og siya misulti kanila og laing sambingay, ang gingarian sa langit sama sa usa ka liso sa mustasa, gikuha sa usa ka taho nga gipugas sa iyang uma. Bisag kini mao ang kinagamyan sa tanang nimong mga liso, apan sa dihang motubo na kini mao ang kinadak-an sa mga tanom sa tanaman og mahimong usa ka kahoy sa pagkaagi nga ang mga langgam sa kahanginan manunod og manulod sa mga sanga niini. Kita mo na, liso sa mustasa, gamay kayo. Gamay. Pero kung kani matisok matano, mahimong labing dako sa mga kahoy diha sa usa ka harden. Diin ang mga langgam mo salag. Diri makita nato kung unsa kabililhon ang pagtuo sa sakatawo nga masangyaw nato ang ebanghelyo, ang pulong sa Dios. Kay ngano man, wala magkapasabot na kinahanglang dako o gamay ang imong pagtuo. Ang importante, masangyaw matanom nato ang ebanghelyo ni Ginoong Hesus mga minahal. Unya ikaduhang sabingan nagisgot may tungod sa yeast or levadura. Ang gingharian sa langit sama sa levadura ang gikuha sa usa ka babae nga gisagol sa usa kadaghan nga harina hangtod nga milambo ang tibuok minasa. Kadto mga igsuon natong panadero, makarelate jud ani. Harina sa gulan nimo og levadura or yeast mutubo, mudaghan ang minasa. Walay mga butang nga mahimo lang dagko diretso, tanan nga mga butang magsugod og gagmay mga minahal. Og pagdasig kini sa mga alagad sa Ginoo nga makaingon, unsa ka ang among kahimtang nganong among mga simbahan gagmay pipila lamang ka mga members o gamay ang simbahan. Igsuon, tanan nga mga dagko nga buluhaton nagsugod og gamay. Nahibalo ang Dios at atong mga kahimtang. Ikatulo nga sambingay, ang bahandi nga gitago sa uma, Matthew 13:44. Ang gingharian sa langit sama sa bahandi nga natago sa uma. Sa dihang nakit-an kini sa usa ka tawo, gitaguan niya kini pag-usab. Ug unya sa iyang kalipay, miadto og gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan o gipalit niya ang uma. Unsa nitabo diri man? Adunay usa ka tawo. Nakahikalot siya og treasure. Unsa may iyang gibuhat? Gitabunan niya. Nganong gitabunan niya? Ni pauli sa ila, gibaligya ang iya mga properties og nibalik siya. Ito yung comparison. Ano ba talaga yung mas mahalaga? Unsa may mas importante? O ginani ang gingharian sa Dios. Nay mga tao mo ingon nga, kamo nga mga laig relihiyon, gasigi mo basa, nangadaot na yung pangunahuna. Sultihan ta mo igsuon. Wala pa ko'y nailhan nga tawo nga nagtuon, nangalagad sa Dios nga nadaot ang pangisip. Gani nakita nako ang daghan nga mga blessing diha sa iyahang kinabuhi. Igsuon, padayon. Sa lain nga bahin, ikaupat, perlas nga adunay dakong bili. Matthew 13:46. Sa dihan nakaplag sa gusa kabililhon kaayo nga perlas, milakaw siya o gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan o gipalit niya niini. Maumao sa sugilanon usab sa maong treasure. Dere pearl or perlas. Unsay kalahian? Nahibalo pa mo igsuon unsa gagikan ang perlas? Gamay pero mahal kaayo. Nga klase ba to? Asa nagikan? Sa usa ka shell. Usa ka taklubo, napuling og balas. Sa kapagkapuling niya og balas, wa man ta mahibalog unsay nahitabo, pero nahulma siya nga usa ka hamis og mahal kaayong klase sa perlas. Maupod na sa atong kinabuhi. Usahay na mga sakit, na mga pain nga moabot sa ato ang kinabuhi. Nganong gitugutan ni God nga mahitabo kana sa atoa para nga masinati nato ang tinuoray nga kabag-uhan, kausaban diya sa atong kinabuhi. Ngano man,
Naabay mga taho nga mo judge nato. Na mga taho nga mo hukom nato nga inani rata, inana raka. Pero who knows naman sa proseso sa Dios, mahimo tang mga buutang katawhan sa Dios, mga minahal. Ikatulong punto may tungod sa gitawag nga evangelism sa Biblia. Pag-ebanghelyo sa Biblia, una, ilalom na ini, kadtong nakadawat sa pagpadayag. Tanaw nato yung mga bersikulong nasulat. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, o walay nakaila sa amahan gawas sa anak, og niadtong gipili sa anak nga ipadayag kaniya. Mateo 11:27, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Unya makita po sa Lucas 10:22, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, anak, o kadtong gipili sa anak nga ipadayag kanako. Ito yung punto igsuon nga involved si God sa pagkabig sa tao. Yung presentasyon diha sa pagdala sa mensahe, wala magkinaalam sa tawag tawhanon na kinaalam. Diining pag-explain sa mga bersikulo, gapakita lamang nga kadtong magadala sa gitawag evangelism, kadtong nakadawat sa pagpadayag. Nahibalo ka ba igsuon unsay meaning pagpadayag sa wikang Ingles? Revelation. Igapadayag ni God ang maong mensahe. You know what? Parang ganito yun eh. If God wants you to talk, you talk. If God wants you to close your mouth, you close your mouth. Now, ang ibig ko pong sabihin ganito yun. Kung gamiton kang instrumento ni God sa pagdala sa iyang mensahe, igapadayag mo ang mensahe. Sama kang Jeremiah, mag-ingon siya, patanuon ko Ginoo, dili ko maayong mosulti, unsa may gibuhat ni God. Gibutang niya ang pulong ngadto sa bakba ni Jeremiah para mahimong instrumento sa pagdala sa mensahe sa Dios. Galatians 1:12, wala o kini nadawat gikan kami sang kinsa, ngitudloan ako ni ini, hinuon nadawat nako kini pinaagi sa pagpadayag gikan ni Jesucristo. Mao ni statement na gihatag, gipahayag ni Apostoles Pablo. Tinuod man, ngano si Pablo usa ka destroyer, maguluba sa simbahan. Apan sa diya nga ang Dios nagapahayag ngadto kaniya, nahimo siyang builder, nagtukod sa mga simbahan. Gani pagkadaghan nga mga simbahan ang gitukod ni Apostoles Pablo. Pero unsa may gipamapulong niya diri? Matod niya, wala niya kini madawat ni bisan kinsa, bisan asa. Ang ipasabot gikan kini gayod sa Dios. Ikaduhang punto, ang pagpamatuod nga si Jesus mao ang Kristo. Mateo 24:14, o kining maayong balita sa gingharian igawalis ti buok kalibutan, ingon nga pagmatuod ngadto sa tanang kanasuran, ug unya moabot ang katapusan. Mga minahal, nagapangitabo na ang mga signo sa kalibutan. Ang kalibutan karon nagalihok sa gitawag nga critical stage. Igsuon ang katapusan nga signos mao nga ang maayong balita masangyos tanang suok sa kalibutan, ug unya moabot ang gitawag nga katapusan. Tanong ko ngayon sa iyo, andam ka na ba? Pasultihon nato ang Biblia ug unsa po'y giwali mahitungod sa gitawag nga evangelism ni John the Baptist. Tanaw nato sa John 1:7 and 8, and then 15, 32 and 34. Tanaw nato subayon ang mga bersikulo. Siya mianhi ingon nga usa sa saksi sa pamatuod may tungod sa kahayag, aron nga pinaagi kaniya ang tanang mga taho managpanuo. Sa 8, siya sa iya ang kaugalingon dili mao ang kahayag, mianhi siya ingon nga saksi lamang sa kahayag. Si Juan mao'y nag-andam sa dalan ni Ginoong Hesus. Apan ang matuod nga dalan mao si Ginoong Hesus. John the Baptist has prepared the way of Jesus, but the true way is Jesus. May nindot kayon tun-an nato mga minahal. Tanawa ang verse 15. Si Juan na pamatuod may tungod kaniya. Siya misinggit nga nag-ingon, kini nga mao siya mahitungod kaniya, ako miingon, siya nga moabot sunod kanako, labaw pa kanako kay siya una kanako. Unya 32, unya si Juan mihatag ni inis pamatuod. Nakita ko ang espiritu nga naogikan sa langit, ingon nga usa ka salampati og mibahin diha kaniya. Naitabo kani niadtong gibautismohan ni John the Baptist si Ginoong Hesus. Makita nimo ang tulo ka persona sa Dios. Diya sa tingog madunggan nimo ang Dios sa Amahan. Unya gani makita nimo nga ang gibautismohan mao si Ginoong Hesus og pinaagi sa gitawag nga daw kalapati nagasimbolo kini sa balaang espiritu. Sa 34, ako nakita og ako nagmatuod na kini mao ang anak sa Dios. Si John the Baptist ang iyang evangelism nagtudlo may tungod ni Ginoong Hesus. Unsa pug kaha ang gitawag nga sa Samaritan woman?
babayi nga gikan og Samaria. John 4:39. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura mituo kaniya tungod sa pagmatuod sa babayi. Gisultihan niya ako sa tanan nga akong nabuhat tinuod. Miingon si Ginoong Hesus, babayi, kung makatilaw ka sa maong tubig, dili na ikaw pag-uawhon kay mo dagay-gay diya sa imong kasing-kasing ang tubig nga saman. Nagiskot kini may tungod sa balaang espiritu, mga minahal. Tuni ang Biblia sa Juan 4. O niya matod pa sa babayi, Ginoo tabangi ko. Tagai ko sa maong tubig para dili na ko magkabuog balik o dili na ko pag-aawon. Diri makita nimo nga ang babayi adunay 5 ka mga bana og karon aduna pay laing usa, 6 ka buok ang banabana sa mga babayi. Dili ang ngayang hisgutan. Pero nahibalo si Ginoong Hesus sa kinabuhi nga ginataguan sa babayi. Pero ito yung punto nga sa diyang nahimamat sa babae si Jesus na usab bang iyang kinabuhi. Pag uli niya sa Samaria, gidala niya ang iyang mensahe, ang tibuok community ng Samaria nahurot o kakabig. Nga naman, naipanultihon, ang tao motuo, dili sa imuhang gisulti, kun dili kun unsa ang imuhang kinabuhi. Ikatulong nga punto, ito yung evangelism ni Apostle John. Tanaw nato sa John 21:24. Kini mo ang tinunan nga nagpamatuod ni mga butangan nagsulat, kita nahibalo nga ang iyang pagmamatuod tinuod gayod. Pamatud-an jud. 1 John 1:2. Ang kinabuhi nagpakita kami na kita ni ini ug napamatuod ni ini ug kami nagmantala kaninyo sa kinabuhing dayon. Nga didto uban sa amahan o napakita kanamo. Pamatud-an jud ni Apostle John po. Maumaor pod tanan walay kalahian. Then 1 John 4:14, o kamong nakita o pamatud-an nga ang amahan nagpadala sa iyang anak aron mahimong manluluwas sa kalibutan. Revelation 1:2, nga nagpamatuod sa tanan nga iyahan nakita nga mao ang pulong sa Dios o mamatuod nga si Hesukristo. Sa mao mong pamaagi mga igsuo, nakit-an nato nga bisan gani ang gitawag nga evangelism sa Samaritan woman, ang evangelism ni John the Baptist, ang evangelism ni Apostle John or John the Beloved, walay kalahian. Ipamatud-an nila. O sa ato ang bahin karon, naa ang Biblia. Dagha mga bersikulo na pamatuod, nagtinuod kayo na akong gisulti ni ining taknag oras karon. Kay nga naman, dili kayo kinimalilong diya sa pulong sa Dios, mga minahal. Naunsa po ka ang evangelism sa mga apostoles. Tanaw na to. Acts 1:22. Sugod sa pagbautismo ni Juan hangtod sa panahon nga si Jesus gibayaw gikan kanato kay ang usa ni inang gikinahanglan mahimong saksi uban kanato sa iyahang pagkabanhaw. Ito yung 12 ka mga apostoles. Ang usa nagbudhi, pila may nahibilin? Correct, 11 ang nahibilin. Karon nagkinahanglan sila lain nga disciple. Nagpili sila usa nga saksi gikan sa pagsugod sa ministry ni Jesus. Og napilian si Matias, isipuli ngadto kang Judas. Sultihan ta mo igsoon para ma-explain nato ang kinatibuk-an nga mensahe sa Biblia. Basahon nato ang Biblia. We have to read the whole Bible again and again and again, again and again. Balik-balik ko nato ang pagbasa para masaysay na sa tidunay igo nga mensahe para natong tanan. Acts 4:33. Uban sa dakong gahom ang mga apostoles nagpadayon sa pamatuod sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus og daghang grasya ang diha kanila. Ug unya diri makita nato mga minahal, wala gayoy kalainan. Parehas tanan. Gikan kang John the Baptist ngadto sa Samaritan woman, ngadto kang apostoles John o ngadto sa mga apostoles pareha. Kay pamatud-an nilang ebanghelyo. Kay nganuman, wala magpakahilom ang pulong sa Dios, mga minahal. Tanaw usab nato ang evangelism ni Pablo. Unsa po siya gitudlo? Acts 9:22. Apan midugang Hinuon ang pagkamainito ni Saulo og lig-on kaayo ang iyang mga pamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini wala makatubag kaniya mga Hudeo nga nagpuyo sa Damasco. Pangutana, this is Acts chapter 9. Acts chapter 9. Asa man nanguwag kaalam si Pablo nga bago pa lang siyang nakabig. Dagha mga theologians mag-ingon, mauni nga nakabatog kaalam si Pablo. Balikon ako igsuon, ako nagatuo nga papagrayag, gipadaygan si Pablo ni Ginoong Hesus sa iyang mensahe. Naibalo ba maigsuon? Sa dihang na-encounter niya sa Acts chapter 9, adunay tingog nga nadungog si Saulo. Miingon, Saul, Saul, why have you persecuted me? Unsa may tubag ni Pablo? Who are you, Lord? Kinsa man ka, Ginoo? Unsa may tingog? I am Jesus whom you persecuted. Ako mao si Jesus nga imong gilutos. Ug unya nabuta si Pablo.
Ang pangutana, pipila lang ka mga bersikulo. Unsa may nahitabo? Madasigon nga nagmatuod si Pablo nga si Jesus mao ang Kristo. Jesus is the Christ. Wow! Acts 18:5. Sa pag-abot ni si Jesus Timoteo, gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa mayong balita, pamatud-an niya ngadto sa mga Hudeyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Acts 20:24. Apan giisip ko akong kinabuhi nga walay bilibas sa lamang matapos ko ang buluhaton, agihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa grasya sa Dios. Acts 23:11. Usunod nga gabi ang Ginoo mitindog tubad kang Pablo miingon maisugon ka ingon nga ikaw pamatuod kanako sa Jerusalem kinahanglan nga ikaw usab magmatuod ngadto sa Roma. Nindot kayo igsuon nga i-explain ako nagtinagsam igsuon pero wala gitay oras, pero ito yung punto nga nindot kayo. Ito yung si Pablo nakadawat og rekomendasyon. Can you imagine duol na sa iyahang missionary works tunay igsuon. Sa missionary works ni Pablo, dool na siya Roma. Pero ining higayuna, ang Church of Jerusalem, adunay famine, adunay dakong gutom. Karon, nagkolekta sila og offering, og unya, gihatod ni Pablo ning maong offering or hinabang, collection na contribution, para sa simbahan sa Jerusalem. Nakuha ninyo ang punto igsoon, dool na siya Roma, pero mas gipili niya nga moadtog Jerusalem balik, nganuman, tungod og alang sa pagdala og hinabang. Og sa maong pag-adto niya didto di sayon lalim ang iyang pag-aagian. Didto ang usa ka propeta nagaprophesy nga unsa man siya pagabilangguon. Right? Pero nagmakuli ba si Pablo, nahadlok ba si Pablo? Wala. Hinungdan nga usa ka gabi ni ana mitupad ang Ginoong Dios ngadto kaniya, nagahatag kaniya og rekomendasyon. Pablo, dadon ko ikaw, paduon ko ikaw ngadto sa Roma. Maupod na ang ato ang kinabuhi, mga minahal. Wow! Nindot kayo. 2 Timothy 1:8, busa ayaw, ikaulaw ang pagsaksi may tungod sa atong Ginoo, o ikaulaw ako sa nga iyang binilanggo. Apan, uban kanako sa pag-antos tungod sa Ebanghelyo, pinaagi sa gahom sa Dios. Ang evangelisa, mga minahal, butang nga di nato angayan, ikahadlok o ikaulaw. Wala man ta mangilad, wala man ta magpangawat. Ato ramang gipahibalo ang mga tao o natuo ko nga daghan nga mga tao nga wala pa nakadungog ni ining maong mensahe. Maingon ang uban, kasimple ba ana, pastor? O tinuod. Pero ako nagkatuo nga daghan nga nagapaabot ka nato nga wala pa mahibalo ning maong mensahe. Laing bahin, ang Biblia mismo, the evangelism of the Bible. Unsay gitudlo sa Biblia may tungod sa evangelism. John 5:39. Makugihon kamo sa pagtuon sa mga kasulatan, tungod kay kamo nagunahuna nga pinaagi niini, kamo makabaton sa kinabuhing dayon. Kini mao ang kasulatan nga matuod may tungod kanako. Good news, my beloved. Nagmatuod gari nga ang Biblia ang pulong sa Dios makaluwas. Kana kon imong ikinabuhi diya sa imong kinabuhi. Ako nagtuog, nakita nako ang mga daghan nga mga testimony nga maigsuon nga nahimong sagbot sa katalingban apang karon nahimog nagmauswagon ang ilahang kinabuhi. Nausab ang ilang kinabuhi kay nganuman. Dili lamang kay sila mituo kon dili misunod gayud sa mandato diya sa pulong sa Dios. Murang nagtuo ako man nga ang Biblia dakog ikatabang sa atong kinabuhi. Revelation 22:16, ako si Jesus nagpadala sa akong anghel aron sa pagpadayag kanimo niini nga pagmatuod alang sa mga simbahan. Ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David ug ang mahayag nga bituon sa kabuntagon. Kinsay nagsulti ni Nigsoon? Kung magisgot ang evangelism of the Bible, on the Bible itself, makita nato nga si Jesus mismo may nagtudlo nato. Tapuson ako sa pag-ingon igsoon, kaning pagsangyaw or evangelism, trabaho ni, buluhaton ni, kagitugyan ni Jesus para nimo o para kanako. Daghang salamat.